Oy, ang imong bikulain kita ko ano kita kal? Pag iya may bato guys. Ano yung mga kakaw Sige, mag-iinsingan eh. Ah, grabe magkuskus ha. Gamay lagi na. Dako man ang pato ha. Gamay lagi. Ano na day ay. Day ay. Eh kano kayo guys? Ako yung luto ani guys. Wala mga manok turo ah. Ay laki. Para sa... Ha? Ayun ang bayo eh. Sayang ano lang. Bagay gluwag ko kay kahoy. Torres. Kasi na eh. Mata pa ni humukay ni ma. Wala ulo na ba? Kaya yung bato ka guys. Rami gina eh. Gipa oh. Kalawa. Diyan ba sa ide? Gipa. Oh. Kaway kaway. Ay sa mong vlog. Welcome. Ano diyan sa diha biko. Kasi na grabe mo namin, wala mo natin. Takot ka matong liabot dia. Naugol mo iko niya, liabot kulay na. Na, lagi sa karon, ano sa? Laki na ram. Kaloy bas mga pato eh. Eh, okay na tayo. Ihaw. Oy. Kay, lumsa. Ha? Ah, na may mabili na. Ano yung nagmay? Wow! Pinto. Muna dia labon madro ba unta na siya bulangan. Apil unta na siya. Napulis na eh. Ang guys tupat nagsuba. Nagalan tayo dito ay babaw. Hello guys. Ay iya may bato guys. Ay diyan. Hello guys, paano may kanoy guys? Waling ako ng kikalakalan. Oh, pag iyaw may pato, follow lang sa aking channel. Parang tanduay. Pato guys. Dai manggiloto tiyo. Eh bener. Lisa. Ano ka ba? Matulong ka. Ang igsoon na ni kaon. Giluto. Ako sa una kay kasi ma Ano nagluto biko? dili pa mao. Hindi ka pwede yan. Labi ka na nga biko ba? Manidayon ah. Ba? Dili. Para sa kuha. May man kang buhat Kulang biko. din. Ay kanang Patilawa na tabi. Kulag kan ba ang kuha na. Ang isa kayo. Tama na ma. Lo, kita katilaw tama na. Ay kanang kuha na balon din kana na. Tama na. Oh, Lele. Ayo, ya na. Pas kaldero gani na. Ay sa ko yan ko to. Kanawa dia lagi. Kau ba na ako? Abi ka na akong ikaw to no. Dito ka lang ani ka to no. Mo anak ka ba? Ay bagay sa ba ko ben. Abi ka na ko ikaw to na. Dito mo anak ka ang kon mo. Ano? Wala abi mo anak ka sa kuha. Ya, wala na ko ito.
Ay, sus, yung sapat iba, anak. Mauga na sa iya. Kaya na yung masuko ka ito, suko mo. Pati ka na kaya gamitan na ito. Gamitan niya. Saan lang nag-burnout? Baka. Muna akong alaga guys kaya ibalik-balikan ako nila. Nihalin na ko ano yung toke. Akong bawag sa subos. Ade, ako bara patuloy na. Pagkuhan na mong lamas. Kumbay ako. Uy, palabi. Tara guys, nice game view guys. Ako na sa Mutabok. Just dadang lang. But, ano lang chinilas ni Darlex. Ang kalabang radyo. Ano sinadya ni? Ibili na lang sinadya. Duro po ako, bidor-duro. Ano naman? Bye!